What's up guys? Welcome back to my channel. At for today's video, I'm gonna show you the tips kung paano magka-crush ni mo ang imong crush. So there's no further words. Let's start. Step 1. Stare that person. So kailangan imong lutukan ang tao for 10 seconds. Okay? So dapat kung magluto ka sa usa ka tao or lutukan ni imong crush, dapat no feelings. Okay, like this. So once lutukan nimo sa kataw, dapat makaibaw siya nga imo siyang gilutukan para dili ka murag amaw nga ning luto niya nga wala siya makaibaw. So dapat ipakita nimo nga para makauna-una siya nga nga naman siyang giluto ko siya na una. So dapat ipakita nimo nga walay feelings ang imong pagluto sa iya nga mura ka na kay una nga lawom kaayo pero babaw ra gud to. Okay? So step 2, give attention to that person to 5 to 10 days. So from day 1 to day 5, stare that person. So kailangan magkakita mo, kailangan imo siyang lutukan. From day 6 to day 15, so kailangan give attention to that person. So say hi, say hello every time magkita mo. Say hi, hello, good evening, good afternoon, good evening, musta na ka? So ayun ang gamitan sa text guys. So kailangan gamitan mo siya person to person. So always give attention to that person pero ay kita nga naka-interest sa iya. So you have to dapat mag-feeling close ka sa iya, okay? So magpa-FC ra ka, feeling close ka. Ay, asa ba daw? Umabot sa time nga makimurag murag komportable lang mo sa usa nga magka-close na mo nga murag hatag siya attention sa imuha from day 5 to day 6 to day 15. So mo to ihatag mo attention from day 16 to day 20. So kung komportable mo sa usa, ignore that person. Okay? So step 3, i-ignore nimo ang kana nga tao for 5 days. So nga nang i-ignore man guys, once maghapit na magka-close na usa ka tao, mukat ka o ka-ignore, ana siya maka-interest sa imo nga nga i-ignore nimo siya. So ana siya maka-interest, ana siya mangitag way o mga tanang nga na dili na kamanagad sa iya hay. Dili managad nga pinasuko style guys. Okay? So kailangan dili ka managad sa iya nga mura o wala ka nakaila sa iya sama ani. So step 4, smile to that person and show your concern for 5 days. So from day 21 to day 25, kailangan ipakita nimo ang concern. Concern ka sa iyang ipangbuhat. Ayaw pagbuot kung usa iyang gibuhat, kundi concern ka sa iyang gibuhat. So unsa may pasabot guys, once concern ka sa iyang gibuhat, like for example, kadong siya mag-inom sa iyang barkada. So dili nimo siya butan kay wala pang relasyon ana guys. Ayaw pag feeling diha, okay? Ayaw pag decide. Okay, dili magbuot kung sa iyang gibuhat, kundi concern ka sa sa iyang gibuhat. Imo siyang tambagan nga tambagi siya kung sa iyang angay dapat nga buhaton. Ayaw siya buti kung sa iyang dapat nga buhaton. Okay, like for example, mag-inom siya. Mo siya tambangan nga ayaw palabi og inom, tungod kay ayaw palabi og inom kay mag-drive para baka basig simba ko. Nana, mag-amping og drive, ayaw pa kusog. Miss Padlay ka nga naman. Ako? Ha? Wala. Sure ba? Magta ko mo na ayaw ko. No. Miss Pad. Tara. Ako ang suta pag eh.
sa niyo mga sakit. So, kung ayaw panigarilyo, hinahinay og panigarilyo kay nadaot na sa imong lungs. Nga so dapat concern ka mo sa inyong buhat. Pag hinay og lakaw, kay basig madama ka dito. Pag hinay og balay, basig huga na ka no. So, ingana, imo i-show nga, concern ka sa iya for 5 days. So, okay, i-show ni mo imong love o imo siyang i-take care. Okay, mo o i-take care nimo to that person, imo siyang, for example, mahilantan siya, imo siyang tagastamol, imo siyang i-hug, imo siyang kani mo apple ni orange o sa kanang mga ipakhatod niya mga techniques nimo ayaw sa guli og inigat guys kay once ako sa katawo mga hibaw ano inigat diri haon chance nga kay ka nga feeling nga kay ka nga murag na-adyo ka intention nga magkakamo ayaw na ipakita okay so kailangan concern na ka sa iya sa imong nga pamaagi dapat imo siya take care to that person basta guys mao to kung for example makita ka sa salida no nga hayang na rin nga sa uunsan so sa salida na mahitabo kay sa realidad hayang lang ilang tao malakta ka lang katawan pa nimo sa nimo tabangan okay so ayaw ipakita nimo nga show your love and take care of that person so sa ito step 1 stare that person for 10 seconds step 2 give attention to that person for 5 to 15 days. Next, ignore that person for 5 days. Next, smile that person and show your concern in 5 days. Okay? So from day 26 to day 30, show your love and take care of the person. So in the end of the month, I can guarantee you nga, dili jud magkakamo. Pero, alay mo, diba? Ingon dito sila nga, destiny comes from what you destiny comes from your choice okay so choice nimo mo na buhaton magkakamog yun kung dili mo buhaton dili gyud magkakamog okay so sa pa inyong liwat i-share na nga video para daghan ang mga kauyang bye bye